Mabilin sa pagbarog. Ato ta sa message, no? Amen. Nasya ko ngayon mamungkol itong uban. Oh, sige. Let us open our Bible in the book of Revelation. Revelation chapter 21. Usa lang ka verse. Ako lang basa, nagtawa lang sa inyong mga mata. I-assess na ito ang mga bisita. O, basahan ko sila Bible. The basis of our faith is the Word of God, which is the Bible. O, basahan Bible ang ito ang bisita. Revelation or pagpadayag, gipadayag, or pagpadayag, Apocalypse. Chapter 21, verse 4. Basta lang ka verse ng Bible. Say amen kung nana. And God shall wipe away all tears from their eyes. And there shall be no more death, neither sorrow, nor crying, neither shall there be any more pain. For the former things are passed away. Amen? Pagapangkoyota, Diyos nga balaan, may gugmaon, salamat inigtak na sa kautuhon. Salamat sa mong polo, among nabasa. Salamat sa kadasig, man sa tsansa, sa mga Kristohanon nga makaalagan o sabog makapamati si mong polo. Yung sa amahan, mong kasing-kasing karon, yung sa among una-una, tagay kami focus, ang paghuna-huna amahan, maging sintro gyud ang imuhang polo, aron mamati kami ni ini. Yung sa among kasing-kasing, tagay kami kaalam nga langit noon, bisang pa man imong ubos nga lagad, walay kahimuan gyud kung wala ikaw. Akong gikilaim kayo ang Holy Spirit, magapandong ka, diri ka nako, naman sa mapustuhan karon na mati. All these things we ask in Jesus' name. Amen. Pwede na tang manglingkod. Revelation chapter 21 verse 4. Ningon si John, and God shall wipe. Ningon si John nga ang Dios mismo maoy mupahid sa inyong mga luha. Wow, kanino to? Ang Dios mismo maoy mupahid sa inyong mga luha. Wala na'y kamatayon. Ang Diyos mismo malupahid sa inyong luha, diya sa inyong mga mata. Wala na'y kamatayon. Wala na'y mga pag-antos. Wala na'y paghilak. Kay neither there shall be no more pain. Wala na'y mga lain klase nga kasakit. Why? Because in the Bible, the former things are passed away. Ang mga naunang mga butang mawala na. Amen? Mao kini ang sulat ni John the Beloved nga iyang nakita sa iyang pananawon dito sa langit, nga gikuha siya, gisakgaw siya sa Ginoo o gipalantaw siya dito sa mga butang nga mahitabo sa unahan. And I believe that this message o kining mao nga klase nga istorya, this speaks about the true joy. Nagisgot kini sa tinuod nga kalipay. Ang kining isgutan nato karon nagisgot kini sa tinuod nga paglaom. Ang atong isgutan karon mao kini ang tinuod nga grasya that God promised not unto all but only those believers only. Amen. Nangisayod ako nining kautohon nga kining klase nga verse nga itong gibasa karon sa Bible sa Revelation chapter 21 verse 4, usa kini ka tinuod nga kalipay. Tinuod nga paglaom, tinuod nga grasya, apan maangkon lamang kini o matagamtaman sa tinuod lamang nga Kristohanon. Not all the people. When the Bible speaks, ang Dios mismo mokuha siguro sa iyang panyo o pahiran ang ato ang mga mata sa atong mga luha. And I believe this verse makaklaim niini kato lamang mga believers. Amen? That's why kini nga verse ato aning iskutan karon, ato ning lamnamon karon tungod kay nagtuo ako ang mga believers. Who is the believers? Kato ni mga tao lamang nga ang ilang pagtuo, ang ilang pagsalig naari gid sa Dios. Katong mga believers, kato ni mga tao nga nagkinabuhi diha sa Dios. Katong mga believers, kato ni mga tao nga midawat sa Ginoo isip ang ilang buktong personal nga manluluwas. Kato ni mga believers, kato ni mga tao nga nagpalayo sa pagpakasala. Amen? Muna gitawag na believers. That's why they put their trust and faith only to God. Because God only can wipe their tears in their eyes. Amen? Ang Ginoo. Muna kini nga verse, pagbasa na ko kanindot.
For the Bible says, for the former things are passed away. For the former things are passed away. Ang daang mga butang, mga wala. Lakip na nini ang kalibutan nga atong gipuy-an. Amen? Revelation chapter 21 verse 1, and I saw the new heaven and new earth. Kaya ang daan nga kalibutan, nahanaw na. Ganong nahanaw man, pastor? Kung kiniyo ng Bible, ang kining kalibutan nga atong gipuy-an ron, ilisa ni kalibutan sa Ginoo nga bag-o. O kang makapuyo nini, katulad mga believers. That's why sa pagpuyo nimo sa bagong Jerusalem, bagong syudad, pahira na daan sa Ginoo ang luwa sa imong mga mata. O wala na'y kasakit, wala na'y kagool, wala na'y pagantos nga mahigungan sa kalibut nini klase ng kalibutan. O ang makatagamtang nini igsoon kadto lamang mga believers. Not all the people. Amen? Not all the people. Dili tanan. I believe nga tanan minugna, tanang tao minugna sa Ginoo. In Genesis chapter 1 verse 26, He make man in His own image. Gihimo ta tanang tao minugna gikan sa image sa Dios, pero dili kitang tanan anak sa Ginoo. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son. Excuse me, only begotten Son. Usa lamang ang iyang anak, si Jesus Christ. But then if you believe Jesus Christ as your own personal Savior, niyo ang Bible sa John 1:12, but as many as receive Him, to them give He the power to become the sons of God. Muna kita mga adopted na lang ta. Nga naman, kinituotan ni Jesus Christ. Amen? O ka mga sons of God, mauri may makabenepisyo o makapuyo sa bagong langit o bagong yuta because the former things are passed away. Kini kalibutan natin gipuyan ng grabing kalisod, grabing pagsulay, grabing kabigado, kasakit, kuhaon ni si Ginoong klase ng kalibutan. Muna bitaw ninyo, ang kining kalibutan ro naghatag na ni kalipay nga dinhi ra po ni kutob. Kung mututok ka sa butang nga dinhi ra kutob, maapil ra po ka diri ra po ka kutob. But then kung imo lang tao ng Bible, ang Bible nagisgot din sa tinuod nga kalipay. Tinuod nga paglaom. Because the former things are passed away. Even our life will passed away. Amen? Tanang butang mahanaw ang kalibutan bisan ang atong kinabuhi. Gi-experience sa Bible nga ang mga believers makatagamtam og bag-o nga kinabuhi. Kining atong kinabuhi ron nga dali ra magmasakit, daling gutomon, daling magantos, dali kayong sakiton, ilis dali sa Ginoo lawas nga dili madunot. Ilisan ni sa lawas nga dili na mamatay. Ilisan ni sa lawas nga dili na magmasakit. For the former things are passed away. And this is the promise of the Bible. Amen? Promisa ka na sa Bible. Muna ikakaroon pamatig yung maayo kay tanang butang nagiyon ng Bible bag-uhon sa Dios. All things, even the world we live. Muna karon ikaw pamati yung maayo kay aduna tay tulo ka butang karon isgutan. The three important things. The greatest importance. May yung greatest, pinakataas na siya. Amen? O yung greatest gani, pinakataas na siya. Kung adunay importante sa imong kinabuhi karon nga imong gituhuan, mas pinakataas ni siyang tulo. The three greatest important things that a man can know. Mamati ta mayroon para may bawaan tining tulo ka butang importante sa to sa tao. Gusto ba ta mo sayod kini mga butanga? Oh. Di ko masayod kung sa inyong butaran. Kaya wala ko'y paki o wala ko'y labot sa political. Amen? Bisa kung sa inyong butaran, you can vote. Kaya wala na din sa itong simbahan na kontrolong ta o higtag agin sa itong butaran. Amen? Open ta. Batin pamatian eh kay bisa kung sana kung mao na importante nimo, mas importante pa nitong isgutan ron. Wala kinahanglan kang mamati aron makaibalo ka, ikaw karon nga naa diri aron may baw-an nimo unsa ang mga butang, tulo ka butang o tulo ka words ga importante para kanimo. Batin we live this earth, sabta na puyutan yung kalibutan na, mupas man ta, na kay balutan nini nga butang nga importante ni din nato. Amen? Unsa man kining tulo ka importanteng butang nga buot nato masabtan ning butago number 1. Number 1 dayon, way dugay. Una, sa pinaka-importanteng butang nga imong may bawang nga importante kini para kanato kining atong kinabuhi, the life. The life ang atong kinabuhi. Unsa ka importante nimo ang imong kinabuhi? Sa amen ko no, kung importante nimo ang kinabuhi. Amen. Importante ba nimo ang kinabuhi? Amen.
Importante ba na ito itong kinabuhi? Mas muna ko, kung importante na ang atong kinabuhi, nanay kalag. Amen? Ang atong kinabuhi, how important to you, your life. The Bible says in James 4:14, whereas ye do not know on tomorrow or morrow. For what is your life? Kung unsa man imong kinabuhi, it is even a vapor that appeareth for a little time and then vanishes away. Wala pa kamong masayag kung saan yung ugma. Kaya unsa man din yung kinabuhi, yun ang Bible, James 4:14, ang atong kinabuhi sama sa aso. Sa kalit mo sulbong, guwapo ka, wow, ang bungan. For a little time, mukalit na kagagulang, para iterubing. Gikan sa imong pag-ampungan, mukurot imong naong. Why? Because that is the word of God. And then vanish it away. Makalit rag mahanaw, ingana ang atong kinabuhi. Pastor, nagpuyo ka ng kulutana, kataas na, 40, at ubangan sa Ginoo, segundos na ng 40 katuig. Kaya usa ka libo katuig sa Ginoo, usa lang man adlaw. Amen? Ang usa ka adlaw na sa Ginoo, usa ka libo katuig. That's why kung nagpuyo ka ng kulutana, 40 years, dili nimo na ipangambog, gamay ra sa Ginoo. Because the Bible says, ang atong kinabuhi sama sa aso, sa kalit mapakita, sa kalit mahanaw, ingana ang imong kinabuhi. And then, kumusta ang imong kinabuhi karon? Importante ba na para kanimo? Remember that we live only one life. Basi masayod, basi bata masayod, ba na may uban ingon nga sama matag iring, maligsan, mutindog, ya pagkabusunahan, hapakon, madagma, mutindog na po naman. Kaya yun sila ang iring kuno, ay walo ko po kinabuhi. Tinuod na? Tinuod dili groy. Itsa ko nang gabukal nga kuan kalaha. Ya tabuni. Tawo mo tong gabuhi pa man. Now kita nga tao, we live only one life. Amen? Ito ba na? And we must live wisely. Nagpuyo kita nining kalibutan na usa lang atong kinabuhi o dapat kay usa lang atong kinabuhi pag wise. Pag may nalamon. Nga naman, Pastor, tungod kay ang atong kinabuhi ng kalibutan, we live temporal. Amen? Temporaryo. Ika, ako ni-repero na kong balay. Ilisan ko ni siya og lutay man haligi ani. Ilisan ko ni siya haligi nga kahoy, temporaryo lang. Meaning to say, dili pa na siya final. Temporaryo. Sa na daw? Ang atong kinabuhi ng kalibutan, temporal. Sa to pa, dili pa ni mao ang klase ang kinabuhi. Why? Because sa tunga pa yung kinabuhi nga dili temporaryo sa unahan. Amen? That's why ang imong kinabuhi, tagain ang pagtagad. Kaya kining kinabuhi ang imong gidaladala diri ron, imong gipakaon, imong gipainom, imong giligo, imong gitagad para magwapa. Temporaryo lamang ka ng kinabuhi. And then the Bible says, after this life, napay kinabuhi sa unahan. Ug ang iyon ng Bible, kung wala kay Ginoo ato ka sa impierno, dili na to temporaryo, eternal na to dito. Kung iyon ng Bible, kung wala kay Ginoo samtang ang kinabuhi kay kalibutan, ato ka hangtod sa kanturan sa kalayo sa impierno. But in the Bible says, adunay paglaom ang mga tagtao, adunay kinabuhi, adunay kalag. Kumudawa siya sa Ginoo, eternal in heaven. Mao na to'y tinuod, dili na to temporal. Di kami yun ka nga, magpulo ako temporaryo sa langit. Dili na to temporaryo dito. Eternal na to hangtod sa kanturan. Nya magbantay kasi mo kinabuhi kung giunsan mo paggamit karon. Because kining gihatag sa Ginoo natong kinabuhi ron temporaryo ra ni. Dili pa ni mao ang tinuod na kinabuhi. Amen? Ano may mga temporaryo, Pastor? Nabay tinuod ng kinabuhi nga magmasakit pa ka. Nabay tinuod ng kinabuhi nga kung di ka mukaon gutomon ka. Sabta na to? Nabay temporaryo nga kinahanglan ka muliyo kay para makakaon ka. Ang dili tinuod nga temporaryo kinabuhi ka nang wala na kay buhaton. Yun ang Bible, there's no more tears. Wala na kaguol. Wala na kasakit. Muna yung sa Bible sa itong gibasa ron. Mo to'y tinuod nga dili temporaryo nga kinabuhi. O samtang ison, makaingon ta ang atong kinabuhi ni kalibutan temporal, muna ayaw pagpuyo nga daw walay paglaom. Amen? Muna ang atong kinabuhi ni kalibutan, di ta magpuyo nga daw walay paglaom. Ayaw ta ang imong pagsalig sa mga butang nga makita. Amen? Kita na tao, dali kita masalig sa makakita. Kinibutaran ko ni. Mayon ni tao. Ayaw salig sa mga butang nga makita. Saligi ang pulong sa Ginoo nga dili makita.
Pero muluntad sa kanturan. Amen? That's why the basis of our faith is the Word of God, the Bible. Without the Bible, abot asa taron. Abot asa tagisilhig. Ug gila pa to asa tagisilhig sa ato ang kapalaran. Batin salamat kanay Bible, ang atong kinabuhi, nagbaton kitang paglaom. Amen? Unya ayaw hugda ang imo pagsalig diya sa mga butang nga makita. Don't lose your hope. Napo mga uban nga wala paglaom. Kinapildi. Pildi lang niya akong kandidato. Maghikog po ko. Uy! Kailangan diha. Don't lose your hope for the things. Dili nga butang nga lamang. Amen? Wala nga iyong kayong itutok tanan mong paglaom sa butang nga makita. Kaya kung ang butang imong itutokan makita, mahanaw po ka. Itutok ang imong paglaom, ang imong pagtuo diya sa butang nga langit nun. Every people in the world is important by God. Timana na to. Kanang kinabuhi ni Moron, kanang naong ni Moron, di kasaligan, importante ka tubangan sa Ginoo. Parami ni mo, di kasaligan ni Naong nga da. Balik na buka si Arna, lamos tumay nga. Mana ato diha itong kuwan Naong, buka niya, balik na buka ito. Moron gyapon. Huwag di kasaligan ni Naong nga da. Amen? Timana niya, Genesis chapter 1 verse 27, and let us make man in our own image. Kanang itsura ni mo, itsura na sa Ginoo. May kami mo kusalig ng nauma. Okay, salig sa Ginoo. Amen? Amen. Don't lose your hope. Samtang may buhi, samtang buhi pa ka, samtang napakigiginawa, napakipaglaom. O ang buhi mong paglaom, walay lain, dili sa mga butani, kalibutan, kung dili lamang sa Dios. Muna samtang na kinabuhi ka, gitagaan pag tsansa sa Ginoo, maginawa, pag kinabuhi nga na Ginoo. Amen? Dili pwede magkinabuhi ang taong walay Ginoo. Man without God is still, He is God. God without man, He is still God. Amen? Ako na to? Ang Diyos, bisag wala ka, Diyos, kaya po siya. But then, kung ikaw walay Diyos, kabalo ka sa pag-ingon, you are perished. Kung ang tao walay Diyos, kalaglagan. Muna ayaw pag kinabuhi nga walay paglaom. Because every people in the world is important by God. Man believers, man ka-believers. Why? Because all people have soul. Bisa ko nang dili kasaligang tao at makita, na may kalag. As long as wala pa siya sa lungon, si kalag. Amen? Tanang tao, mamaot man sa magwapo, o radunaan man ang mapobre, na kay kalag. That's why, importante ka tubangan si Ginoo. Munang ayaw buwad ang imong paglaom because your soul is precious in the sight of God. Ang atong mga kalag, bililon ka na tubangan si Ginoo. Amen? Some people walay pag-amping sa ilang kaugalingon. Warkas pagamping. Kaya kabalo mo, kung ang usa ka kinabuhi, kaya nagkinabuhi man tao, nabuhi man tayong libutan na temporal, and we live one life, kung dili ni mo nampingan, you will lose it. Amen? Kung atong kinabuhi, usa lang, kung dili pag inato ang mumahon o gampingan, may posibilidad o may panahon na mawala ka ng klase ng kinabuhi na mo. Or even, ako, at ang iya, kung ipahulam ko ni Mokloy, Mukloy na karong namay nickname, kay kung wala nickname, Rinaldo, gila ko ba ni mo. Kung ipahulam ko ni Mukloy ron, kunya lantal ko, ilabay-labay ni Skarsada, andin siya kung bation. Importante ko rin ako, kung siya sa kong lakaw, magdala mo ko ani. Okay, saya sa dalan, uhaon ko, ilinit ang suot sa bugnaw. Kunya ipahulam ko ni Mukloy, ilabay-labay ni Skarsada, kung siya bation ako. Kung siya bation ako, malipay, siyempre masuko ko. Ano naman? Kini butanga, sige ni ko importante ni nako. Dugdung gini ni ko dalgor man ni. Sige ni butanga dili ni ako importante ni nako. Once nga ihatag ko sa gitagaan, dapat ihapon ni ampingan. Sa talaga, your life is not your own. Di pahulam lamang kas Ginoo. Og dili ni mo na amay pasagdan nga kinabuhi. Kung imo lang abusaran ang mong kagalingon, imong kinabuhi nga usalang, na ay masuko na. One day, you lose it. Kung oras tagiya. Huwag ang tagiya ng Diyos. Dapat amumaw na ito atong kinabuhi. Mapuyo kita sa kinabuhing dili pagpatuyang nga walay paghigugma sa kagalingon. That's why this church will teach good, matudlo good, ni higugma ang imong kagalingon. Amen? Kaya gamiton kas Ginoo. Sama sa gikingan before, nagwala yung pastor, forward! Huwag gini forward. Bisang yung people, huwag gini forward. Ang tigulang, may gasugod-sugod, may forward.
Tay, sigurado ka nga ni forward ka, musunod ka sa Ginoo. Musunod lagi ko, pastor. Napangat naman ka, musunod ka po sa Ginoo. Saan na yung pangalagan, pastor? Pinaakay. Na yung sahay, gusto ka musunod sa Ginoo, nanatay gipatyag sa tungkol galingon. Sa diyang kumplito pa, sa diyang likon pa ta, sa diyang himso pa ta, di sa ka mga laga sa Ginoo, okay pa man ko? Sabta na to? Atagan na to Ginoo, putoy. Atagan na to Ginoo, reject. Tagalan na to ang Ginoo, salin, wanay lain. Bakit sa diyang basko pa ka, wag ikitay nga marisibahan. Kung sa importante mo yung kinabuhi, dapat nimong una-unawang karon nga kung nag-isip ka sa mga galingon nga importante nimong kinabuhi, may usa nga gaisip nga pinaka-importante niya ang tag-iya. Amen. Amen. Yung importante na ko ni galingon, pastor. Ako ni palangkaon, may usa pa wa ka nasayod nga mas nag-importante pa na. That's why He cared for you. That's why every time nga asa ka dapit mabutang, ibutang sa kalibutan, gisipti ka sa Ginoo nga naman gaamping ang Ginoo sa imong kinabuhi. Gi-blindfold. Gipalantaw sa pampang. O, natawadan na. O, gi-blindfold. Tuyok. Tuyok. Gipatalikod man siya. O, ambak. Siya, ikaw gilara, pastor. Dito mo siya likod. Dito siya niambak. Gipatalikod siya sa pastor para inigambak niya. Diri siya. Dito mo siya nambak. Usahay, gibutangan ta sa simbahan, ang Ginoo simbahan para diri ta masipti. Kita na ikaw galingong iambak sa galingon na tong kaalautan. Amen? Isipti ta sa Ginoo, pero kita gibato sa peligro. How important to your life? How important to you? Importante ba yung kinabuhi? Say amen? Ay, importante yung kinabuhi sa peligro. Amen? Kaya kung gaisip ka nga importante ni mo yung kinabuhi, adunay usa ka tag-iya na nag-isip mo nga mas importante kasi ang tag-iya. Kada pumotor, pag-aiban ko sa mga people, kung gaamping siya, mas ko kaya ako tag-iya. Kung gaamping ko kaya ako tag-iya, mas ang kumpanya gaamping. Sabi na to? Kaya kita nagapagamit, gapaamping ta, nga naman dili atua. Samot ang Ginoo makakita. Ay, pingit ang ginabuhay ko, saan nakabukoy? Yan, bahala. Bam, munan rin ah. Tatak, munan rin. Bam. Basunahan, mognos ah. Gadaan ang ulo eh. Mura lang kong tamala. Wala ang ulo, gadaan na. Bit-bit pa. Grabe, luyan ba ta ah. Ang ulo, wala na katong tabugok ng tamala ba? Lunay-lunay na lang. Nga naman, walay pag-amping sa iyong kagalingon. Amen? Muna, ang ilustrasyon na ito lagingon, wala pa ta masayod, nagibiyaan sa Ginoo ang trono sa langit, o minaog siya din sa yuta, tungod sa iyong kinabuhi. Amen? Minaog siya sa langit, gibiyaan niya yung trono, nindot kayong kinta nito, gapungko siya sa trono, samahan niya natin God the Father. He is God the Son. Itindog siya, minaog siya din sa yuta, para sa iyong kinabuhi. And then, karon ang kinabuhi, wala nimo tarunga. Ikaw ang tuyo sa Ginoo, anong ninaog sa siyuta. Wala ba ka masayod na na? Wala ba ka nasayod o nalimot ba ta na kinabuhi niya bugti sa atong kinabuhi? Kinabuhi sa Ginoo, bugti sa atong kinabuhi. Why? Because yung Andre, nag-antos siya, gisakit siya, aron siya mag-antos, aron kita makabaton og haruhay nga kinabuhi. Nag-antos siya para makabaton kag haruhay nga kinabuhi. Kisa may gusto na dire. For example, si Stephen gantos. Example ra ni. Wala man na si gantos. Example ra. Lantan mo Stephen, grabe yung Stephen no gantos. Mapauli dito sa Dilaro sa magbaklay. Na ikaw na kay motor. Ay mo na lagi na. Ang akong pagantos, akong isakripisyo para ikaw dili magantos. Kisay sa kota na. Si Stephen karon dili na magbaklay mo patubang diri. Ikaw na magbaklay patubang sa inyo ha. Sagot mo na. Sagot mo na. Bahala ora ka okay labot nimo. Pagbaklay dito gimo. Ngara pud dito kagapuyo. No, mga na guro ka no. Pero gibuhat mo na sa Ginoo. Matawar ta gibuhat mo na sa Ginoo. Amen. Nagantos siya para ikaw dili magantos.
Amen? Gibuhat sa Ginoo. Nasabda na to? Gisakit siya para ikaw dili masakit. Nagpalansang siya para ikaw dili ipalansang. Kay imong dugo bisag tibuok, lawas pa nimo ilansang or tibuok ikaw ilansang sa cross, wala kay kapasidad na makaluwas ka sa imong kaugalingon. Amen? Mo na atong isayra digsoon. How can this promise in Revelation chapter 21 verse 4 can be yours if you live in your life wala kag yatagan mo dako nga misay? Unsaon na to pag-apply kining Revelation chapter 24 in the time when God nga matubang na to ang Ginoo face to face na siya mismo ang mukuha o mupayod sa luwa sa imong mga mata. How can this apply? Unsaon na to pag-apply sa ato ang kinabuhi na kung ikaw mismo wala kay pagpapagabana sa imong kinabuhi? Gusto ba ka nga usa ka nini nga matubang sa Ginoo niya nga pahiran sa Ginoo ang mga luha? Gusto mo? Yes. Gusto mo ta? Amen. Because this is a promise. And God shall wipe away the tears of our eyes. This is a promise. Amen? Ang pangutana, gusto ba ka o usa ba ka nga matubang sa Ginoo o gusto ba ka nga usa kang pahiran sa Ginoo ang imong mga mata? O kung gusto ka, kumusta ang imong kinabuhi ron? Kumusta ang kinabuhi ron? Kumusta? Because this is the truth. All people knows God. Mao kini ka matuoran og dili gini malimod nga tanang tawo nakailag Dios. Amen. Tanang tawo sa kalibutan nakailag Dios. But walay relasyon sa Ginoo. Amen. Muna ang Revelation chapter 21 verse 4, matagamtaman lamang kini o mahitabo lamang kini niadtong mga kinabuhi na naghatag og importansya sa ilang kinabuhi. Kinsa man na sila kadtuning mga tao na nagpuyo nila ng kalibutana na naghatag og mensahe sa ilang kinabuhi. Wise. Kinsa man sila kadtuning mga taong nakigrelasyon sa Dios. Tali sa Dios o sa ilang kinabuhi. Amen. Amen. But then kung wala kay relasyon sa Ginoo nini kabungtagon, din ayaw pag-ingon nga bilong ka sa usa ka tawo nga pahiran sa Ginoo ang iyang mga mata sa ilo. No, wala ka hisakop niya na. Because ang hisakop lamang niini mga tao nga pahiran niya sa Dios ang ilang mga mata sa mga luwa, kadto lamang ning mga tao nga nganay kinabuhi gihatag nila sa Ginoo samtang napas sila sa yuta. Amen. Basta may kinabuhi ron. Gusto itong kinabuhi ron. Natoy sa kapanultihon nga ang atong ginabuhi galatay kung kita sa nylon. Gamay sipyat na to. Simplang. Sabta na to? Sabta na to? Mula ang atong kinabuhi ng kalibutana, ang pinganan. Ang atong kinabuhi ng kalibutana, tarungo na to desisyon. Amen? Desisyon ang gikinahanglan. Why? Because kung masipyat kag desisyon karon, the consequences is in Him. Amen? Ang consequences asa? Sa linaw nga kalayo. That's why, be wise. How important to you, your life? Importante ba naman kinabuhi? Importante na to ang itong kinabuhi? Be wise. Tanan ko siguro to, natay una-una, amen? Napa tayo mga paminsan? Napa tayo paminsan? In literal, natay paminsan. We know God. Nakabalot ang na Diyos. Din pagpuyok-kuyok ang Ginoo. Amen? Ang unang importante son, your life. Ikadua. Second, God. G-O-D. God. Amen? Ikaduang importante, pinaka-importante para kanimo, Diyos. How important to you, your God? We must remember that God is the author of all things. Ato hinumduman ha? Hello, namati pa mo? Kristohanon, ato hinumduman nga ang author sa tanang butang ng kalibutan na Diyos.
Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and the finishers of our faith. Siya ang author nining kalibutan na. Siya ang inungdan nga nung nakakadiri. Siya ang inungdan nga nung kabaton kag kinabuhi walay katapusan. Siya ang inungdan nga nung maadto kag langit humaning kinabuhi kag nagsalig kaniya. Amen sa to? Ang author sa tanan ining kalibutan ay igsoon ang Dios. If a man, namati mo? If a man live without God, batayin niyo ha, kung ang tao nagpuyo nga walay Dios, lantawan ninyo, he live a miserable life. He live a miserable life. Sabi na, ang tao nga wala magpuyo, ang tao nga nagpuyo nga walay Dios, nagpuyo sa miserable nga kinabuhi. Bisag butahan pa ka. Bisag imuha pa rin tanang butang sa kalibutan. But then, kung wala kay Ginoo sa mong kinabuhi, miserable mong kinabuhi. Nasa na to? You can buy anything if you want. Pwede ka kapalit o mabutang gustong-gusto nimo. But then, kung wala kay Ginoo sa mong kinabuhi, miserable kay pang kinabuhi. Amen? That's why now ginato igsoon nga kitang tao, kung wala tay Dios, magpuyo ta nga miserable. Kung magpuyo kita nga wala Dios, we live a hopeless life. Unsa ang hopeless life? Unsa ang hopeless life? Walay paglaom. Walay paglaom. Kabalo mo sa mga Kristiyanon, puno kita sa paglaom. Amen? Nahanap mo niya? Because the Bible tells us, kini ang Bible, puno kini sa paglaom. In my Father's house are many mansion. Paglaom na sa mga Kristiyanon. Batin kung wala pa ka na Kristiyanon, sa una, wag ka kabalo, nagyandaman ka sa Ginoo mansion. Masabda na to? Mula sa una, nagpuyo ta, kinabuhing walay paglaom nga naman, wala ta kabalo sa saad sa Ginoo. Ang atong naibawaan sa kalibutan, mukaon, matulog, mukaon, mutulog, mobra. Mauro na ang daily routine sa atong kinabuhi. Nga naman, wala ta kabalo sa paglaom mag-isulti sa Bible. Ang atong naibawaan, nga humaling kinabuhi, matapos, mapauli sa Ginoo. Mauro na atong naibawaan. Humaling kinabuhi, pauli sa Ginoo. Mauro na atong naibawaan. Wala ta kabalo nga naay langit, wala ta kabalo nga naay impierno. Bisan man nakabalo ka, pero wala ka kabalo kung usay mga pamaagi nga makadto ka dito. Nasabda na to? Kaya wala yung katudlo na to. Ang tao karon nakabalo kung saan ang impierno. Pero kumpiyansa siya nga para dili siya madto dito, pero wala sige buhat. Amen? Ang tao karon nakabalo siya na impierno, pero wala siya magbuhat sa kabubuton sa Ginoo, pero dili siya ganahan madto dito. Mo na nibawan sa tao nga naman, dili in hopeless life, wala kabalo. Pero kung Kristohanon ka, nakabalo na ka sa butang sumabot. Naana kay paglaom. Muna ang tao nga wala, ang tao nga gapuyo nga wala Dios, he live in hopeless life. Thirdly, he live a dangerous life. Saan ang dangerous life? Delikado nga kinabuhi. Kabalo mo nga nung delikado kabalo mo nga nung ang tao delikado kung wala Dios. Mas mo nakuha ang realization sa tong nauna ha. Kitang tanan nakabalo tag Dios. Pero nganong may untag mga taong walay Dios. Karon may mga tanan nganong literal man kay nganong dali man kanato istoryahon. Because this is the realization even sa mga bisita. Kitang tanan nakaila tag Dios. Amen. Ang taong may tinuod nga Dios, kato ng mga taong nagkinabuhi kuyog ang Dios. Pero kung makita mo ng tawanan nga wala na kinabuhi kuyog ang Dios, muna tao nga walay Dios. Nagtuo siya na Dios, pero wala si Dios. Nga naman, nagkinabuhi siya nga supak sa Ginoo. That's why dali kita makaingon nga nagkinabuhi ka nga naay Dios. Nasabtan na to? Kaya may uban, wala tayo Ginoo na ta. Masabtan na to na, kabalo mo usbo na ko. Mailan mo ang tao nga walay Dios, ka wala na kinabuhi kuyog ang Ginoo. Pero mailan mo ang tao nga naay Dios, kaya nagkinabuhi siya kuyog ang Ginoo. Muna makaingon ta, mailan mo ang tao nga walay Dios. Masabtan ba na to? Nakuha niyo kung masabot? Muna ang tao nga nagpuyo nga walay Dios, nagpuyo siya sa delikado nga kinabuhi. Don't you know nga kaning kalibutan, mo ni pinakadelikado nga lugar? Naatri ang danger zone. Wala tagbaluan ano? Ang atong nasayran before nga malipayon ta, kalipay lang tanan. Pero wala ta kabalo nga kining kalibutan na bitik ni. Amen? Isa na kabalo diri bitik. Kabalo ko sa word nga bitik.
Apado na to, litag og lingla. 1 John 2:15, love not the world, neither the things that are in the world. If you love the world, the love of the Father is not in you, not in Him. Amen? Muna kining kalibutan ang atong gipayaron, litag ni. O sa bisan kinsa ka to mapabili may gugma niini, litag ni sa kaaway nga maong yawa. That's why you live. Kita karon kitang tanan nagpuyot ta sa danger. Kung wala tay Ginoo, kada adlaw kang gilitag sa kaaway. Masabtan ka ng danger? Masabtan ka na? Kanang mga litag dag mga usa nang hayupan itong litagon. Ingana ang atong ginabuhi gilitag ta kada adlaw. That's why pagbantay yun. Kung magpuyo ka mawalay Dios, dangerous life. Why? Because there's a danger behind. Hell is waiting for those people who did not know God. Agoy. Manong dangerous man pastor? Tungod kay adunay kalayo sa imperno nga paabot niya itong mga tao nga wala makaila o Ginoo. Kailan mo gusto yung butuhan? Example na tayo, kay eleksyon ng ugma. Di lang na mag-aisigot o panding. Kaya wala man ni kamo naaman. Kailan mo siya yung gibutuhan? Na may uban mag-away yun. Ay di buta rin. Kasi makadawan niyo. Mahal master. Makadaw ko, master ko ni mo. Tumutuman ka na to. O sige, magkaraw ko, master ka. O sige. Ano ba, mag-away itong sa kandidato. O sige, kauban ta. Tanan na to. Atong tanan mo ni. Kisa may nakailan siyang butuhan. Nakailan mo tanan ako? Kung kinsay makadaog, nakaila ka. Amen? Hindi lang ko mag-isgot. Kaya kasi kung paano po ko ba? Bawal na naman namin. Kung kinsay nakadaog, nakaila tang tanan. Kaya gipilian naman na to. Kung kinsay nakadaog, nakaila tatanan, anak. Isang na daw? Amen? Ang pangutana, ang kanabang nakadaog, nakaila ninyong tanan? Kinsa may malingkod, bahala kinsa niya? Nakaila ba na nato tanan? Wala. Amen? Mga delikado ang kalayo sa impyerno kung wala ka nakaila sa Ginoo. Yes, you know God! Nakaila tatanang Ginoo, ng bata. Daya sa kagustong maadto dahil sa langit sa impyerno. Sa pao di karon pa. Patungkol mo impyerno. Bata pa kanina, di na gusto matong impyerno. Nga naman, nakaila po ng Diyos. Nakaila po ng Duterte. Pero pangutana, kitang tanang ba nailhan sa Ginoo? Di ka ba lumaw niya ng Bible? Dili mamati ang Ginoo sa mga ampo sa mga makasasala. Sa to pa kung makasasala ka, tubangan sa Ginoo, minito siya, wala ka relasyon sa Ginoo, wala ka nakaila Ginoo, wala ka nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, ang dalunggan sa Ginoo sirado. Masab na daw? Close! But then you are righteous in the sight of God. Kung matarong ka, tubangan sa Ginoo, yung Bible, there is none righteous, no not one. Wala ibang tao, bisag usa. Amen? But then gimatarong ta sa Ginoo kay napakamatay siya sa krus sa kabalyo. Si bisan kinsa katong mutong usalig kaniya gipakamatarong sa Ginoo. Katong mga gipakamatarong sa Ginoo nga nagdawat sa Ginoo, nagsunod sa kabubuton sa Ginoo niyo ang Bible, mamati siya sa mga ampo sa mga matarong. Amen. Amen. Don't you know ay ingon nako nga nailang tatanan sa Ginoo. Kay ingon ang Bible, wala siya makaila sa mga makasasala. Miari siya sa makasasala. Pero katong mga tao na padayon sa pagbuhat o sa pagkasala, na dili ganan maadto sa trono sa Ginoo aron sa pagginulsol pagdawat sa Ginoo, wala to niya mailhi. Amen? That's why kung ikaw karon nga na dire, kung kuyog nimo Kristohanon, mga anak sa Ginoo, safety among kinabuhi kanailan sa Ginoo. But then kung ikaw karon nga wala dire o na ka dire, ang imong kuyog mga dili anak sa Ginoo, dili safety among kinabuhi. Why? You live in dangerous life. Kung unsa ka delikado ang gikuyugan, ni anak pud ka delikado ang kinabuhi. Kung unsa ka safety ang imong gikuyugan, ni anak pud ka safety ang imong kinabuhi. Amen? Amen ba? Amen. God without man is still God. But man without God will perish. Amen? Ang Diyos kung walay tao, magpabiling tao. Pero ang tao kung walay Diyos, malaglag. Ano nakataron? How important to you, God? Natawan niyo ha? Natawan niyo ang chronological sketch about the Bible. Ilan to? Ako na yung sigilawan niyo ang gamay. Kaayo nga
nga summarize from Old Testament down to New Testament. Natawa ninyo ha? How important man to God. Natawa? Unsa kahigugma sa Dios ang tawo. Muna ayaw pag ingon sa mga galingon wala kay bili. Natawa ninyo, sa una pang panahon sa Old Testament down to the New Testament right now, sa panahon na to karon sa church age, grabe na kayong pagigugma sa Diyos sa katawan. Amen? Amen ba? His plan for us is perfect. Ang plano sa Ginoo nato, grabe ka perpekto. Muna grabe gini ang pagigugma sa kalibutan. Ang kining kalibutan mao kining kitang tao. Bisag nakasala ang tao, through Adam and Eve, pinagi sa tong unang mga ginikanan, but still God is faithful unto us. Amen? He made an ark for Noah. He made an ark for Noah so that bisan kinsa katong motog mo sakay maluwas. Amen? Natawan niyo sa pagigugma ang Ginoo sa tao. Sa unang panahon, yun siya, nagsisig ko nga akong gihimo ang tao. Ano sa Bible? In Genesis, naginulso lang Ginoo? Naginulso ba Ginoo, no? Naginulso ko nga nung gihimo na ko ang tao. Nga naman, nakapasakit siya sa akong kasing-kasing. All he did is iniquity. Ano yan tanong gibuhat na ko, grabe kasakit. Kimakita sa Ginoo ang panahon si Noah, grabe ang mga tao sa una. Yun ang Bible nga, ang tao sa una is, ang kalipay nila is papakasala. Wala yung Ginoo, nagsisi siya, anong gimugna niyang tao. Tungkol kinakita sa yung kasing-kasing, grabe sigisig kasakitan. But then, bisag gibuhat na sa tao, kabalo magugma si Ginoo, aron na preserve lang ang mutuo niya, nagpahimo siya ka-arka. Si bisan kinsa katong mutuo, musakay sa arka, ma-preserve, maluwas. Nantawan ninyo ang gugma sa Ginoo. Amen? Tungkol sa gugma niya sa Ginoo, nakiguban siya, nakikaway siya, kuyog sa mga katawhan niya sa una. When Moses and Joshua, kisa pa tong ibangis ko dere, nakutob sa mga katawan sa Ginoo, nakiglaban po siya. And then one day when Joshua nakigbugno siya, niyo na pahunong ang adlaw, gipahunong ang adlaw. Amen? Ginoo, dili na ko ni makaya. Lord, dili na mo ni makaya ang pildi, kadaghanan ni kontraha. Nagangyo ko nimo nga pahunong ang adlaw sa tunga. Kay kung mungit-ngit, mapildi mi. Gituman ba si Ginoo? Yes. Gipahunong si Ginoo ang adlaw sa tunga. O nakikaway si Joshua kay maguban, daog sila. Natawan niyo ng illustration sa panahon sa una, grabing pagigugma sa Ginoo sa tao. Nakigubat po siya kapil. Nakikaway po siya kapil. Kontra niya itong mga taong batok sa Diyos. Amen? Amen? He preserved the Israelites from the bondage of Egypt. Kaya ang Israelites sa una, gigapos man sa Egypt. Iya itong gimo. Gipaglaban niya, giprotektahan niya si Daniel, si Shadrach, Meshach, o Abednego, Elijah, o kinsa ba itong mga propeta nga nana sa kamatayon. Gipreserve niya. Amen? Kay gigugman niya ang iyang mga katawan. Natawar niya yung Ginoo. Niyo si Daniel, Ginoo, hinumdumi taon ko. Nana siya sa baba, nana siya sa langit sa liyo na. Ginoo, hinumdumi taon ko, imong katawhan. But in the Bible says, niabot ka tong angels. In the Bible, bitunga ang anghel. Dayon, gitabungan ang baba sa layo. He preserved. When Shadrach, Meshach, Abednego, gitambog na to sa hudno sa kalayo. Gigapos, unya niyo ng Bible, nauna pa itong kasunog itong mga nag-itsa niya tungkol sa kainit. Then God preserved the three young Hebrews. Nasunog ba sila? Wala. Why? Ingana na ito makita unsa pagigugma sa Ginoo sa tao. Amen? In the New Testament, paglantaw sa Dios nga atong mga sala, nilapaw na gyud ngadto sa langit. Then He makes a way. Amen? Nangita siya paagi. Unsa may bugtong paagi, aron masulbad kining problema sa sala. Then He gave His only begotten Son, Jesus Christ. Amen? Ihatag niya ang bugtong anak, si Jesus Christ. Nasayon siya nga kung kining akong bata mamatay, ang iyang dugong may bayad ani, masulbad na ang sala sa kalibutan. And
then the Bible says, the redemption of the blood of Jesus Christ, may nungdan nga nung naluwas na. Pero ang problema karon mao ni, dugay nang namatay ang Ginoo. Dugay nang namatay si Hesus Kristo. Ang problema mao ni, wala gidawat sa katawan. Amen? 2,000 years ago na ang kaluwasan kasuri-suri sa dalan. Knocking at the door of your house. Pasok na ako sa inyong pagalingan. Pasok na ako sa inyong kasukasay. Pero balibaran yapon sa katawan. 2,000 years ago na. Hangtod karon ang kaluwasan. Nagsigig panuktok sa kasing-kasing sa tao. Nasugat sa una sa Old Testament. Hangtod karon panahon na gi-preserve niya ang tao aron maluwas nga to sa langit, aron papuyon sa bagong mansions. Pero ang tao hangtod karon gibaliparan ang kaluwasan. Amen. Gisalikoy gyapon sa tao ang kaluwasan. Nataw niyo sa pagigugma sa Ginoo. Sukad sa una sa panahon ni Noah hangtod karon ang Ginoo nakiguban gyapon. Wala na magkulang ang Dios. Dugay na nga panahon o mabot na lang panahon nga munaog siya. Pero ang kaluwasan wala gyapon dawata sa tanang tao. Still the ways of the man is in iniquities na padayon sa pagpakasala. Ang krus na tabunan tungod sa sala. The reason nga nung naisimbahan, the reason nga nung pastor, the reason nga nung nai-invite nimo aron makabalukak sa kaluwasan. Aron makabalukak nga naay Kristong namatay nimo ngadto sa krus sa Kalbaryo. 2,000 years ago, tuod kay mao nay plano sa Ginoo. Nga sa dili pa siya mobalik. Yun siya sa 2 Peter chapter 3 verse 9, not willing any should perish, but that all should come to repentance. Dili siya gusto ang tanang tao maambak sa impierno. Gusto niya ang tanang tao moduol sa Ginoo, maghinusol ug dawaton siya. Papuyon siya sa kasing-kasing. That's why ikaw na diri karon kun aking kinabuhi, be wise. Pagpuyo nga nay Ginoo. O kung ikaw karon natuo ka nga nay Dios, pagpuyo-kuyo ang Ginoo. Kay kini atong kinabuhi ang Dios, pinaka-importante ni partner ni nanong naakan ini kalibutan na. Amen? Naa kay kinabuhi ron tungod kay naay Dios. Tungod kay naay Dios naa kay kinabuhi. Timanina. O kini katulo dili po ni pwede mawala nimo ni. Kung naay tao, naay Dios, kung naay Dios naay tao. O kini katulo importante ni. Sa tanang butang ni kalibutan na ayon ni gula the salvation. Amen. Life, God, and salvation. Tungod kay naay Dios, naay tao, naay kaluwasan. Amen? Dili pwede naay Dios, naay tao. Naay kaluwasan, complete package na na. Amen? God the Father, naay anak gipadala para kaluwasan. Naay Bible para mo guide. Naay pastor aron muwali sa kaluwasan. Amen? Naay simbahan aron antuan sa mga taong luwas. Kompleto na ang package sa Dios. Wala na untay mo ato sa impierno. But listen, gusto ko sa tao mo ato sa impierno. Kumpleto na ang Ginoo, wala na. Kumpleto na. Wala na angay panguntang mo ato sa impierno. Hapit na mabalik ang Ginoo niyo ng Bible sa inyo sa school gina. Tanan ka pangitabo na hitabo na. Hangtod karon gagira ra gyapon ang Russia ug ang sana Ukraine. Minyo naman ang COVID, wala pa eh. Human si Riksyo, mabalik na po itong COVID. Abi niyo naman ang kasdanan, gasugod na. 70, 80 na ang presyo sa gasolina. Abi niyo munaw pa na. Di na nang naog. Ang presidente nila naog, ilisdan. Ilisan na sa huli uno. Ang mga palalitong dili na nang munaog. Swerte na iluna, kadagang bugas. Aw na ilusi, kadagang bugas. Dili na naman naog, na naman, patubang na ta sa pinaka-worst. Kung sadya makita na na nimo, padungog nimo na mga butanga, nagpasabot na ang hari, hapit na mo naog. Amen? Amen? Kung sa mayangan mo baton, kumpleto na ang Ginoo. Ikaw ka tao, gibutangan ka na kay Diyos. Nana pagiging kaluwasan. Amen? Kumpleto na. Be wise. Nana maguna natugod. Today, if you hear His voice, harden not your heart. Tungkol ba nas kagaya sa itong mga kasing-kasing God, manulita mo luwas? Grabe po mo diha, mas luwas naman mo. Napawagin mo sa kalibutan. Luwas na mo. The Bible speaks, dili kita. Saan may tuyo sa Ginoo nga nung Bible? Kung saan may tuyo sa Ginoo nga nung simbahan? Kung saan may tuyo sa Ginoo nga pastor? Kung saan may tuyo din niya nga nung naata? Para maluwas?
Yung may mga kapasagdan ako ginugas sa ibutang. So kung matay nga po na, giputos sa largo. Yung masulti pa to kasi sa ibutang. Dili na. Buhi pa ka, itagakag tsansa sa Ginoo. Karon nga nagatingog pa ka, karon nga ginhawa pa ka, mo na tsansa nga mopili kag asa ka maadtuhuman sa imong kinabuhi. Dili nang patay na. Wala na may himoy. Mapita ng tao kumpiyansa sa imong kinabuhi, ang kinabuhi nga naman. Gitagaan siya gitag sa yawa nga ayaw tuwa na kay Ginoo ray bahala nimo. Sayop na. Sa purpose na Bible para masayod ka sa imong atuan. Amen. Amen. Mo na nining kabungtagon, the reasons nga nung naay Bible para makabalo ka sa kaluwasan. The reasons nga nung naay Dios para maluwas ka. Ang rason nga nung naay pastor para makabalo ka sa kaluwasan. Why? The reasons why there are brethren invited you to go to church para makabalo ka sa salvation. Di kay para gustong danihon ka. Kini mga kuha na makusuki mong invite. Usa lang si Yuha, mo din subahan. Pagkaroon na ba yan ang sul, pagkaroon diha. Bulan! Kusog kayo may invite, dili na may rason nung inviteon ka na mo. Dili rason na mo, nga inviteon ka dili, para kapakiton ka sa mga porma, gagalong slave, gabarong, gapolo, gakarsunes. Kung ngitag yan niya, ito si Tihol ka dadlaw, ay porma kayo. Dili na may rason, ang rason nga nung gidala ka na mo dili, para makabalo ka kaluwasan. Para makabalo ka nga naay imperno sa mga taong walay Kristo. Nga naay langit sa mga taong naay Ginoo. More na itong rason nung nakatagpirik. Salvation. Kabalo mo, ang author, kabalo mo kung sa'yo toyo sa author nga nung nani. Ang Ginoo may author ni. Toma na. Kabalo mo kung sa'yo toyo. Salvation. Ang tanan ani gatuyok ni sa kaluwasan ni mo. Tanan, kaluwasan ang gisulti ani. Although naray mga balaod. Pero kaluwasan ni tanan ang gisulti diri. Muna kung mabulag ni mo ni unang Joshua, kung dili ka mo meditate ani adlaw o gabi, wala kay tinuod na success sa imong kinabuhi. Bisag daghan pa kang propis, basi kung sa pagka-professional ning kinabuhi, daghan ka kurso, pulis ka, pagkauma, budyuti na po kang maestra, pagkasulad law, abogado na po ka. Pero kung wala ka ani, wala kay tinuod na success. Kaya ang tinuod na success naa sa pulong sa Ginoo. Amen? For what shall the prophet a man, he begin the whole world and lost his own soul. Kung importante ni mo imong kwarta sa bangko, nini ka mong tagon, importante pa ana imong kalag. Kaya dili pwedeng mabayaran sa sapi o kwarta ang imong kalag kung maadto na ka na sa ninaw sa kalayo. Amen? Be wise. Kumplito na ang Ginoo, package ni tanan. All people made by God, but not all people are sons of God. Ha? Ang anak lamang sa Ginoo nasa John 1:12. Na dinhi. Amen? The love letter of God nasa John 3:16. Ang pasabot kung anak ka sa Ginoo nasa John 1:12. That's why muari kang simbahan para mabasa kag Bible kay nadiri na kadetalye ang mga butang sa umalabot. Amen? That's why giisip kitang lost at ubangan sa Ginoo kung wala kay Dios. Amen? Tao tani kabuntagon. Ito utang na Dios. Pero wala tay kaluwasan. Giisip tag sa Ginoo lost. Amen? That's why ang purpose nga ng mga young people gusto kong maadto gyud para makatugkad gid mo sa inyong pagtuo. Some of you karon gasimba mo wala pa gid mo katugkad sa inyong pagtuo karon. And then you will experience dito kung unsa gid imong pagtuo. Anayop sa mga visitors matugkad pud ninyo yung pagtuo ngano naamo ni kalibutan. Nga ni ari ka ni kalibutan dinhi sulagma nga misulbong lang ka. Nga gipadala kasi mong mama magpapanaw. Ang reasons nga nung nakadiri kinay Dios. Kay tao ka. O kung tao ka, nagkinahanglan kag kaluwasan. Amen? Because all man is sinners in the sight of God. Timana ginato, kitang tanang tao makasasala ta in the sight of God. Sa kaulihitan nga panahon, dili ta makatubang sa Ginoo. Face to face. Why, Pastor? Because we are sinners. And then the Bible says, ilisa na taniyag lawas nga di madunot. Ilisa taniyag lawas tanan. Nga grabe na komportable nga lawas. Lawas nga dili na makasasala. And that time, pwede na kang katubang sa Ginoo. Amen? Pero dili pa kakatubang sa Ginoo. Mabita na, kastuhan kung mamatay, ato sana siya sa paraisong giandam sa Ginoo.
Pukaw na siya unya, inigbalik sa Ginoo. Kay unahon na siya banhaw ni mga Bible. Pagkabanhaw nimo inisan kag lawas na di madunot, lawas na nga dili makasasala, pwede na katatubang. Wow, kanindot sa naong sa Ginoo. Kaya ng Bible, siya mismo ang mupahid sa luha sa imong mga mata. Kung ay mayor, di magbaklero, di magila ka, mupahid ang mayor, grabe kasakit yung lugar. Grabe na akong ipahiran sa mayor at lugar. Touch, teka, touch. Makita pag sa mata, huwag yung paniwa. Taguan ko ng sulod ko sa kuan. Handumanan ako ni mo ni pizza, habutan mo ni pizza. Mo ni paniwa. Ano naman? Para ni mo, sikat kay ka. Alam dun kay ka naman, dagkong tao ni pahid ni mo. How much more inigabot sa Ginoo? Amen? Pahiran sa Diyos ang imong lalo. Kasi kapahid, ang Diyos mismo. Tag-iya sa imong kinabuhi, mupahid sa katapusang luha sa imong mata. Kaya wala na klaseng luha. Maghilak pa di ka kay, maghilak pa ka dito, hindi na ka mamatay, hindi na ka mamatay. Maghilak ka kay di ka gutungon, no. Mo bitaw to'y katapusang luha nimo sa kalipay. At the same time, kaguol. Amen? Amen ba? Be wise. Be wise. Gusto ano yung people? Amen? Be wise. Kalipay ning kalibutan, gitalikdan ko talikti. Practice of choir, biyahe ng balibol. Talikti square. Kay papag na si mo ang pagtuo, ako si mo ang pagpangalagad na di ka matubo. Amen? Nilabuharis Pastor Gabiano, tinuod na! Huwag ma-practice dire, ito dito, sala! Po! Apa ka? Sakit na kasing-kasing Pastor ni Guli. Naana ni mo dire? How much mo ang Ginoo? Tinuod na! Ay mo patawa! Pantay lang mo sa youth camp, wala ba naman naingna ng mga speaker, nga igon mo, maigogin mo! Basta huwag mo nagtuman sa Ginoo. Maigogin mo sa huwag nagtuman sa Ginoo. Pero kato mga kasing-kasing masinugtaron sa Ginoo. Wow, amen. Gibuhat ko na, amen. Ako nang gibuhat Ginoo. Lord, gibuhat ko na sa simbahan. Pero wala ka gabuhat, agoy kasakit. Mura brad. Mura pala. Ipasan mo sa likod, nga naman, sakit basta ka matuoran. Amen. Be wise. Ano nito agad? Nanong gibutangan sa Ginoo. Nelosay goto na kanay. Nanong gibutangan sa Ginoo simbahan? Para kitang mga makasasala matarungon sa Ginoo. Just imagine kung walay simbahan kung sa dagan sa kalibutan. Sige. Kung walay simbahan nga katudlo sa pagkamatarong kung sa dagan sa kalibutan. Ha? Testing ikaw ang kadadlaw wayo kasugas. Mayroon man ang pinggan, hugasi akong kagalingon. Uy, pinggan mahugas ta kay mukhaon na po si Kwarnon. Ang baso manghugas na nag-iyaha. Di na manghugas, kinahanglan ginawa lang hugasan kay para makakaon ka. Nasabta na to? Kani mo sarina, sin mo solo, mula pa nag-iyaha. Mula ba ko din, sa loob, mula ba ko Domingo. Di na mula mag-iyaha. You need to be wise. Amen? Kung sa sitwasyon sa kalibutan, kung wala simbahan, katulong sama na sa pagkamatarong. Kadaadlang patay. Sabta na to? Kaya ang utok o ang ulo sa mga tao, puro dakutan. Pasalamat lang tayo na isimbahan. Ano man? Dautan ka sa una, pero karon maayo na. Dautan lang ito mga naon. Ato may tsura, dautan lang eh. Pero gimatarong na ta sa Ginoo. Amen? That's why makakita ka Kristohanon dakong tingog, doon ka ni! Tingog na na. Pero gimatarong na sa Ginoo. Amen? Daghan kayong mga daotag kinabuhi kaniya to, bidol sa Ginoo, gimatarong sa Ginoo. Just imagine kung wala simbahan, kung sa dagan sa kalibutan. Dugar ang gilungupan usap. Pasalamat ta kanyang Ginoo, dili na nako usbon o glono pang kalibutan. Pasalamat ta kay gi-promise na sa Ginoo. Kung wala pa kuno simbahan, gilungupan na ni balik sa Ginoo. Bayo na kong isulti, lupa ko ni balik. Sakita sa kasing-kasing na, grabe lang ko sakitan sa mga buhat sa tao. Amen? Kabalo mo kung saan nagpa-preserve sa kasing-kasing si Ginoo? Ikaw. Pagbuhat ka maayo, tabangan si Ginoo, malipay sa gamay, matabunan tong grabe ka dautan ng mga binuhatan. Amen? Just imagine sa lugar kung wala simbahan, puro dautan ng mga puyo.
kanang simbahan sakit kina, kanang balaya, kanang lugar sakit kina sa pananawon sa Ginoo. Natawan yung sudag kung Sodoma Gomora. Kung nakabalo mo sa istorya sa Sodoma Gomora, tanang mga tao dito, grabe kasakit, ang ilang gibuhat, gisakitan og maayo ang Ginoo. Pila na ka Kristohanon? Si Lot ra kaya ang asawa. Asawa ni Lot, yung bata. Sige po, sige no. Kung ano ko mga katawan niya, gikuha. Kasi nita mo sa Sodoma Gomora, kiulanan sa kalayo. Ngayon ang Bible, ang pinakadakong syudad, natunaw sa kalayo. Ano man to? Tungod sa kasuko sa Diyos. Amen? Be wise. Young people, be wise. Pagmatngon mo, paghatag mo, bilis inyong kinabuhi. Una sa tanan, yung kinabuhi, bililo na tubangan si Ginoo. Ikaduha, naay Diyos, tag-iya anak. O kung naay Diyos, dili po na siya magkulang. Nanay kaluwasan. Amen? All we have to do is draw near to God. Doon sa Ginoo. Very simple. Doon sa Ginoo, ginusuli mo mga sala, dawata ang Ginoo, pasugla sa imong kasing-kasing, o pagpuyo, subay sa kabubuton sa Ginoo. And I will tell you this, Revelation chapter 21 verse 4, one day, one day, God will wipe away the thirst from your eyes. Usa ka niya anak. Kung dili ka magmahay ng giwalihan, ti ka rin nagmatagon, makahibalo ka sa kalihitang panahon na muduol ni mo ang Ginoo, ipahit si duha. Dili ka makasising, wala ko kabaluan, kaya wala ko wali simbahan, giwalihan ta mo. Sa kalihitang panahon, duulon ka sa Ginoo o trapuhan niya ang imuhang mata sa imong mga luha. Pero karon pa lang daan, kung wala ka relasyon sa Ginoo, ayaw pag-expect na usa kang duulon sa Ginoo. Kaya tanan ng mga tao na wala relasyon sa Ginoo, yung na Bible, sama siya sa taong dato, tuwa sa linaw nga kalayo, hangtod karon, naghulat sa atong generasyon na mubalik ang Ginoo para sa final judgment. Amen? It is very hard. Isang kinang mga panahon na. Kabalo mo, close na kwa, kabalo mo sa Lucas Kapitulo 16, ang taong dato. Gibasa mo na ito din, no? Din siya ron. Tuwa siya sa linaw nga kalayo ron. Gasyagit siya, gahisgot siya, gahangyo siya, nga tuon niyang lima ka igsoon. Asa ng lima niya igsoon ron? Tuwa po ito niya ron, dugan naman itong panahon na. Pero kabalo mo, until such time karon napagyapon sila sa hill. Why? They are waiting for the final judgment. Amen? Human sa final judgment, yung Bible, Revelation chapter 20 verse 15, and if anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Mao na tong final judgment, eternal punishment. The lake of fire, which is the second death. Amen? Kanang hill karon, partial pa na. Partial pa na. Natawa rin ninyo ang bintahan na to. Kita mga Kristohano, natay partial nga pahulay sa paraiso. Na kung ang usa ka taong Kristohano mamatay, magpahulay pa siya dito sa grabe kanindot na lugar. Pero ang usa ka dili Kristohano mamatay, gasakripisyo na siya daan sa impierno karon. Every day. Amen? Pagkahuman sa final judgment, the judgment seat of Christ para sa mga Kristohanon, and the great white throne judgment para sa mga dili Kristohanon, muli niya. Kaya una man hukman ang balay sa Ginoo, judgment seat of Christ. Hukman ta, kutob sa itong nabuhat din sa yuta, muna ikaw karon Kristohanon, be wise, buhata ang buluhaton sa Ginoo, kay judgment of seat of Christ, muli niya ka, kasi wala kay crown nga makuha. Sa great white throne judgment, muli niya itong mga dili inila o inila, dagko o gagmay, mga lalaki, babae, mga bantugan o dili bantugan, mulin niya atubangan sa Ginoo para hukman. Yung Bible, and if anyone not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Napatuslay partial dito. O niya i-resurrect po to sila, partial resurrect nga naman, mulin niya to sila sa Ginoo. O niya ang final judgment, itambog sila nga to sa ikaduhang linaw nga kalayo. Ang katong linaw nga gikalayo ngayon sa Revelation, dili ito maong hill dito nga ilang parcel ron. Saan na ito? Kung unsang itsura ni mo karon kumato ka sa hill, maoron na itsura agya mo lusot-lusutan sa mga ulod. Yun ang Bible nga dili mga tay. Nga naman, for us to you to realize unsa kapait ang taong walay Ginoo. Patagamtamong sa kanito for how many years sa imong kalipay dinis kalibutan dito ka patagamtamon sa Ginoo.
And then the final judgment goes to eternal punishment on hell. Itambog ka sa linaw ng kalayo, Revelation chapter 20:15. Hangtod sa kanturan kang maglangoy sa linaw ng kalayo sa walay katapusan. But be thou for the believers. Adto ka hangtod sa kanturan sa langit. Malipayon. Be wise, be wise. Amen? Kining Bible, pasinianay lang ni, kung mabuang ko itong mabasa, pero mao ni ninungdan nga nung natarong atong kinabuhi. Hindi nakabalo po ta sa mga lugar nga atong atuan sa unahan. Nang be wise. Amen? Tugluan ta mo yung people living kita tanan, be wise. Gamito na to tumutok. Buwan na to sa kasing-kasing. I know that there is God. I know that I have one life. Then I know that salvation is already made on the cross. Then I will serve God in whole of my life. Ano ba? Paglagan sa Ginoo to sa mga kinabuhi. Be wise. Nasayad ko nga na Ginoo. Nasayad ko nga usara akong kinabuhi. Nasayad ko nga ang kalawasan giobra na sa Ginoo sa krus sa Kalbaryo. Then mga lagad ko sa Ginoo hangtod sa tumoy sa akong kinabuhi. Till death do us part. Wala yung mga. Be wise. Amen? Ayaw may mo na sometime karon. That one day, doolon ka sa Ginoo. Wow. God will wipe away the tears from your eyes. Amen? Usa ba ka na? Usa ba ka na? Apang utana, usa ba ka na? O kung wala pa ka, masayo o makabalo niya na, natili ka usa niya na, dawata ang Ginoo para sa mga bisita na to. Simpira kayo, maninuta. Simpira kayo para sa mga bisita. Pulong kinis kaluwasan, pulong kinis kasugladuhan. Very simple. If you receive Jesus Christ, then usab ka kapahiran sa Ginoo sa imong luha nga to sa langit. At then kung nagpuyo ka ng kalibutan ng wadili ka wise, wala kay pagtagad sa imong kinabuhi, wala kay pagtagad sa Dios nga napadala nimo, then one day eternal punishment on him. So sa araw nimo ang decision karon. And the decision is in our life. Amen? Madugo tong ulo, magampo ta. I extend an invitation for the visitors, no? I extend this invitation to our visitors. Dili suwag mga nakadiri karon. Dili toyo nimo nga maari ka kung dili toyo sa Ginoo gipari ka niya diri. Will you please raise your right hand and then name ka Pastor. Dawato na ko ang Ginoo sa kinabuhi. Karon ako libaw ang importante yung kinabuhi. Karon pa ko na-realize nga importante di ang Dios. Nga importante di na ang tao na ay Dios. Karon pa ako na-realize nga importante di ang kaluwasan sa tao. May ka ba niyang kubuntagon, Pastor? Inusulan ako kung mga sala. Tuhuan ti ka, ikaw namatay sa krus Kalbaryo. Kung dawatong tiga sa akong kinabuhi, isip akong buktong personal ng Diyos. Kaya ba ninyo? Kaya mo raise your kamot? Please raise your right hand. Kinsa pa ito wala kanawa sa Ginoo. Ayaw kaulaw, ayaw kahuya, ayaw ikaila ang Ginoo. Yan ang Diyos. Kung ikaulaw ko nimo atubangan sa mga tao, ikaulaw pati ka atubangan sa mga ato sa langit. So kinsa may naadti karon nga gusto mo daw sa Ginoo sa mga bisita, please raise your right hand. Pag-ampong para ninyo. We are praying for you na dili masayang ang imong pagdungog sa mensahe. Pag-ampong para ninyo nga dili masayang ang imong pulong nga dungog ninyo. Na ba sa itong mga bisita? Oh, salamat din. Oh, salamat. Napa sa mga bisita, napa? Oh, salamat din. Kinsa pa? Napatas sa mga bisita? Sa itong mga visitors ayaw kaulaw. Wala ka mari diri tungkol sa reliyon kundi sa relasyon. Walay pulos ang reliyon sa kalibutan. Kasi natuwa pa ng reliyon tanan, pero kung wala tayo Ginoo, wa gyud pulos. Ang atong buhaton is ang atong relasyon. Once nga na kay relasyon sa Ginoo, ingat ka. Magpuyo ka sa kinabuhing dili miserable. Magpuyo na ka sa kinabuhing walay paglao. Magpuyo na ka sa kinabuhing nga puno sa kasigurado. Kung kay imong gidawat ang tagiya sa kinabuhi, kung kay imong gidawat ang manluluwas nga mao si Kristo. Salamat sa pagdawat niya. Diyan niyo ako ang mga idawat dai, ari madari sa ating day. I will pray for you as the day. Ari dai, ari. Dali matubang dito dai. Okay. Isa ka pangalan mo dai? Ha? Windy, ikaw dai sa tunga. Rona, ikaw dai. Joy na. Okay, mag-pray ta. Oh, ari. Brad, ano Brad? Bola ni Brad. Ikaw wala Brad. Bola ni Brad. Ale. Kisa pangalan mo dyan? Ha? Adonis. Okay? This is a sinner's prayer. Sunod lang mo
maba lang ha. Nya mayon ko ako isulti ninyo yung pangalan. Diya? Brother Dones ha. Sunod lang, silent prayer, sunod lang siyang mababa, litok lang. This is for sinners prayer. Okay? Dalaygon na Dios. Sunod mo, dalaygon na Dios. Ako si isulti yung ngalan. Midawat kanimo. Una sa tanang Lord, ginulsulan ako kung mga sala. Akong giangko no Dios nga makasasala ako diya kanimo sukad sa akong pagkabata angtod karon. Sa diya nakadungog ko sa mensahe sa kaluwasan. Akong gidangop o akong gituhuan ko ikaw nga pasublon nako sa akong kasing-kasing og mapuyo ka diri amahan sa akong kasing-kasing. Gidawat ka sa akong kinabuhi isip akong personal bugtong manuluwas. Og amahan isulat akong pangalan sa libro sa kinabuhi. Og imo ako nga imong anak usa nga imong pahiraron niya sa luha sa maabot nga panahon sa imong pagbalik. Kini tanan pag gitugyan sa pasalamat sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Salamat. Pwede na makapungko na. I will extend this invitation to all young people and members of the church. No? I know nga na-importante sa inyong kinabuhi. I know nga na-importante sa inyong pamilya. Kabalo kong na-importante sa inyong kinabuhi ron. But then, i-realize yun, be wise. Kung gustuhanon ka nini kamutagon o katuhon, unaha yun, pag una-una, ang imong nadungog karon sa imong kinabuhi. Amen? Let us bow down our head. Let us talk to God. And then sa tanang kasi imong tindugan, inang Ginoo, Lord, salamat. Salamat, Lord. Sa kasiguraduhan, sa pulong ako nadungog, nga usa ka adlaw magkita tang duha. Nga usa ka adlaw mag face to face tang duha. Pahiran ko nimo sa luwa sa mga mata. Luwa sa kalipay, wala na kasakit, wala na kibuol, wala na gutom, wala na pikado, wala na tanan. Kimao nimong saad sa Revelation chapter 21 verse 4. Na ikaw mismo makuhay sa kong maluwa. Ingay mo kagulingon karon. Before ka mato sa youth camp, pagbuta ko commitment, Lord. Sa dili ko po mato sa youth camp. Today, I will live wisely. Magpuyo ko mga magmaaptikon yun. Today, akong ibutang sa kong kagalingon nga magpuyo ko nga may mensahe ang akong kinabuhi, nga may unod ang akong kinabuhi sa kang kapuyo ako na yung kalibutan. Will you please talk to God? Inang Ginoo, yes Lord. Storyawan ka. Mag-iba commitment sa Ginoo. Ayaw sayang ang mga panahon ng dugong ng mensahe. Kapag istorya sa Ginoo, kung may mo, ilaki ang Ginoo. Inang Ginoo, Lord, salamat. Kaya usap kong magpiliw ng imong kahiram sa mga luwa. To young people, I will extend this invitation to all young people. Nang sahay ang ilang una-una nabugis kalingawan sa kalibutan. This is the time for you to prove your love to God. The Lord, sahay, dili ko wise, unahon ako ang butang ng kalibutanon. Sahay, madala pagit ko sa akong mga butang, Lord. Mga ibayo na ko ang oras nga. Sahay mo ko nga, bulatong si Bang, katanti ko, sahay, ibayo pagin ako. So this is the time for you to talk to God. Inang Ginoo, Lord. Tunduin ko mga kuyo mo. Lord, tunduin ko nga ang akong kinabuhi, magsubay gid nimo. Magsubay gid sa kabubuton. This is the time for you to talk to God. Come in the front. Inang Ginoo, Lord. Storyawan ti ka diri sa pulpit. Sige, forward, mga lalaki, mga babae, mga young people, forward. Storyawan Ginoo, Lord, sahay, ibaylo na ko kung imong akong oras nimo. Sahay, naapos kong cellphone, sahay, naapos kong mabragada, sahay, naapos sa akong butang, walay pulos. Pero sahay, ibaylo na ko nimo. Kaya dili lagi ko katugkad sa mga butang mga nga wala pa ginako na hibaluan o natugkad. Karon nga naibawaan na nimo nga ang kinabuhi natin ng kalibutan na mag-wise ta, magmabdikon ta, dapat maalamon ta. Karon na panahon na i-commit sa Ginoo. And I believe and I pray nga kanang imong pag-commit tinud-an na. Buhatan na. Tinud ana, i-perform na atubangan si Ginoo. Ay kadlo kandi makakita si pastor, makakita si brother o si sister nga dili mo kanimo tinud ana. Kung i-commit ka si Ginoo may manang buhaton, i-set aside nimo tanang butang, na posibleng mo palayo nimo sa imong relasyon sa Ginoo, o posibleng mo paluya sa imong mga tuhod aron magpangalagad ka mo tubo sa Ginoo. Panahon na atong i-set aside.
Kay dili tiaw ang isa sa Ginoo. Pahiran niya imong luha. Kunya usay atong pagpalagad atong tiaw-tiawan. This is the time nga panahon na hugot-hugot ka sa mga pangalagad. Lord, sa di pa kumato sa camp, akong kasing-kasing, tarong nga sa daan. Kinasayad ko nga maadto ko dito, istoryahon ko nimo sa mga pulong. Nasayad ko nga maadto ko dito, kasabaan ko nimo sa mga pulong. Mga drip lang daan, tadlo nga daan akong heart. Para nagabot ako dito, tadlo na, malipay na akong mudawat sa mga pulong. Tugod kayo sahay, kulang ko sa kong oras, kung may gayon, na mahalag na ina. Mano bala ni Dios, salamat ini taknas kong tagong. Salamat sa imuhang kayo. Salamat Lord sa upat ka talang may dawat sa imong pulong. And I pray Lord that imong sulat alang pangalan sa libro sa kinabuhi. Ug akong mga pag-ampo amahan na tinuod ang ilang pagdawat diha kanimo. Ningon ikaw nga sa bisan kinsa katong motor mosalig kanimo imong tagaag katungod nimong anak sa Dios. Busa karon amahan gi-claim ko na ka mga pulong. Katong upat ka mga kalag nga gidawat kanimo. Please sulat ang ngalan naman sa libro sa kinabuhi. Nga preserve sila sa panahon sa hukom sa maabot sa linaw sa palayo. Bisan pang manmahan ining ka utuhon ining young people karon. Ini mga people nga nag-commit sa imong atubangan. I pray Lord gikan sa mga batanong lalaki. Kung sa ilang gisugid diha nimo nanghinaot ako Lord nga ilang tinudon. Wala sa tanan, wala sila mosaad diri sa simbahan, wala sila mosaad sa pastor, kundi gisaad sila nimo. I pray Lord na kining kasing-kasinga kinudon nila ni sa pagsunod kanimo. Also the ladies na nipadol po sa imong kiliran. I pray Lord nga ako pinigi-pray nga magpagamit din sila padayon sa imong bulaton. Tungod kay ang pinakanindot nga kinabuhi ni kalibutana mabatan-on man ka ang imong kinabuhi na ani mo gihalad sa Ginoo. Na ani mo gipaghamit sa Ginoo. Ang nindot nga kinabuhi ni kalibutana nga batan-on man ka naa ka sa kiliran sa Ginoo. Wala ka sa kiliran sa kalibutan. I pray Lord nga kanimo mga kabatan-onan karon magpadayon sila commit kanimo. Muma ng mga service o hangtod sa mga service lagi mga udunggan nila. They continue their commitment to you as God. Lord, salamat ining kautuhon, salamat sa mga misay, salamat sa encouragement, salamat sa mga bisita, salamat sa mga nanay tatay nga padayon nagpalayo sa bulaton, and all the family members of the church na padayon yung nag-support, financial, spiritual, by praying, pangapag-ampo, and also amahan sa mga financial. Salamat amahan. Kaya nag-touch ka kununay sa mga kasing-kasing, napadayon sila magpalayo sa imong buluhaton din ni siya. Kaya sa gumimahan, nga walay pinakanindot, nga naay pinakanindot nga butang amahan ni kalibutana. Nga usa kini ang among ibawaan, nga samtang buhi pa mi, magpagamit mi sa imong buluhaton. Kung mao ka namang kalipay, kay mao po niya among timuha, nga nagbalik nimo. Kani Garbuso mi matubang nimo, nga ikaw mingon, ka my good and faithful servant. Salamat ini kumutagon, salamat ini katohon, salamat sa encouragement. All these things we ask through your name, Jesus Christ. Amen. Amen. Okay, daghang salamat. Ayaw mo pumauli yung people kay mag-practice